ta, Paps, diri ta. Unsa man taon ni kuy nga. Ingon ka kay dagag chika diri, perti man lagi mingawa lagi. Sa man ka nga, pagpaabot gud kay sayo pa man kay ron na may maabot si karon. Bantay bitaw kag wala buanga ka, pasalig-salig baya ka. Di man kamutuo nga mga lami kay mga chika diri oy. Ah, lami Di man bitaw. kamutuo. Bantay lagi ng burit-burit nimo, wala lagi Maabot chika ito. diri. Sa sa oh. Biki, para nikabot sa chikaon niya bab. Lami na kay kay jamming ba kay naka shot naman. Mo gani no. Paabot lang ta kay maabot to sila ron. Makita lagi kag mas piti pa sa nakitaan sa una. Ay sa day, babe. Sure jud ka nga duhan kay gwapo didto ah. Oh, sure lagi. Nag-shot mi kato ni Agi, daghan nagwapo lagi. Kana, bantay kag way gwapo ha. Basta day, sana gani gwapo, magpahubog-hubog dayon ta ha. Ay unsa pa isa ka shot, hubog na. Tara ta, basta na ni mga gwapo dito ah. Eh, inom na. Oh, tanawa na ni mga chika oh. Yati piti ah mga chika ah, uy. Tanawa, di mo ka kahulat gud. Duha pa yun sila kabuo, tagsa ta. Okay no. Ako ana na kay ito ma. Oh, sige. Ako anang gamay. Pais-pais pud miya na ba? Gagmay ay. Ay, pasato na to na ron. Ali day, diri ata day oh. Ay, yogi man day. Abi ba day nakog na mga gwapo diri ah. Ay, pasag di lang na sila day. Nalagi mabot gwapo ron. Sure gyud na ha, bantay ka. Lagi, ali na, lipod na. Bantay dito ka. Dam, shot dam. Ay, dili lang. Ay ay kakoy, wa man inom. Alangan nga nagdala man di sila ilang imno nun oh. Ay sige lang koy, mahubog na lagi na sila ron. Ikaw man, atua din na silang kamangon. Day, tanawar gud na mga tinawan nila oh. Manyakis man kaayo. Sus, didma ra na sila day oy. Mag-shot ra tag atua. Day, pabrihin na ng ilim nun dira ah, kay umaabot ang mga gwapo unya. Mahubog na tang duha. Bitaw no. Excuse me, pwede na ko hiraman yung tansan. No, nila ba lang, nila ba lang. Yati paps. Unsa man na niya? Ambot lang, wa ko kabalo eh. Unsaon man na nimong tansan day? Sus, watch me. Buti lang sumangkay ka mo abri day oy. Mas power pa man mo abri sa tog ilim nun koy. Grabe. Haslir kini bayhana ni ba? Shot sa siguro ta day. Kinsa man na? Ako na? Oh, ikaw na. Na, dam, boy luhi dam, mahubog lagi na ron ako na nakaito ma'am. Sa shot sa. Ako po ni. Walay ice day. Sus, pangtiguang man ang ice oy. Paps, dali ra sila mahubog ba kay ilang giinom walay ice. Mapod gani ako nabantayan ko no, may pareha sa tuwa nga manginom mo man kay ta. Ikaw na po day oh. Maita ka ayo oy. Sus, oy, ay nasig reklamo dira ah. Kani isa ba oh? Hanas kay mo inom oh. Piti lagi na sa tuwa ron pa siya ta kubiki para lami kin jamming unya ba. Inom, dali. Dali aki ako sunod. Uod aning tawanan ni oy. Ikaw na pod. Oh, ako na po. Gusto kay ko mahubog ron ba? Ala, boy luhi. Kaluod sa nawong. Ah, grabe po gani muha ma'am uy. Napaitan ra gani. Dam, si pangalan ni madam. We don't talk to strangers. Yati koy. Sino pasabot ato koy? Ay, iyang kuya daw, Power Ranger. Abadya, Power Ranger sa mata. Oh, lagi pasabot ato. Taka naman koy. Pasig pasabot niya, mura daw kog Power Ranger basta ang mga Power Ranger biya gwapo biya no. Ah, bahala ka kanya. Diskartihan sa akong isa. Dam, gwapo kay tato ba? oh? Snake ba? Kaluod na niya oy. Sukarap ang kag nawong oy. Ah, sakita po kay kami istorya dam uy. Tinuod man jud. Sus dam, skarap-skarap lang kog porma pero ako makabirada sa mga sulirap gyud imong mata. Di ba ko mapunit sa imo oy. Kaluod. Day, action akong kalipong day ba? Asa naman ang mga ingon ng mga gwapo? Ay jud sig lipong-lipong diha day. Kay basta imong pananaw ni mga pangit diri ah. Gwapo na. Na, kadahog ato koy. Lipong na, basta ato biya ko na. Ay mo na ni Paps. Piti na si madam sa karon. Lipong no, lipong no. Ako na pud. Matay Paps. Ah, wa ba sila nabog diya oh? Last shot na niya to ah. Matay koy. Power man kay mangino mga bayana. Buang. Di kita ni kabirada. Ubog man ta. Dam, matay dam. Dugay lagi mo mahubog dam. Unsa na mo pagkahubog na di man mo gwapo. Ug gwapo pa mo, isa pa ka shot na mo, hubog na mi. Paday, manguli na ta. May gwapo diri ah, oy. Tara day. Galas go. Dili gud ni mahubog ang mga babae ug dili gwapo ang kasyat nga lalaki.